Ay, inatambal ah. Bangun sama tas ah. Tubig. Bentar. Ikaw na ka? So karon, ako ang mag-general cleaning sa balay nila nanay og tatay. Kay si nanay gihilantan, unya si tatay minglakaw, nagpa-dialysis. Tan-awa grabe ka hugaw, murag giatake sa bagyo. Pero okay ra, kay puros mangyud ang mga senior nagpuyo diri. Walay maglimpyo, walay magtrapo. So ako na lang jud kay di off man pud nako, pero murag duty gihapon, charot. Sus, kani mga abog, murag naning kamot jud nga magpuyo diri, hahay. Gilimpyuhan nako among kwarto nga among gipuy-an sa ona sa akong bana. Grabe kaayo, murag wag gyud hilabti sukad pa minilakaw. Pag-abot na ako murag kog misulod og kwarto nga giabugan sa mga tuig, abog sa bungbong, abog sa salog, abog pagyud sa mga karaang memories. Dati, diri mi nag-ipon sa akong bana, simple lang among life. Pero lingaw, diri mi magkatawa, diri mi mag-away, diri pud mi magstorya about sa among mga plano. Pero karon, naa na mi kaugalingon balay og kani nga kwarto na himong alaala na lang. Mura siyag silent witness sa among panahong simple patanan. So karon, mission nako ni ibalik ang kalinaw og kaanindot sa among dati nga kwarto. Bisag kapoy, basta makakita na ko nga limpyo work it tanan. Mao ni akong style sa paglimpyo, hugasan ang salog, trapo ang bongbong og trapo pud ang mga karaang memories. Kay bisan pa man og naa na milaing balay karon, diri gihapon nagsugod ang tanan. Ingon pa sila, kung gusto nimo magbag-o ang imong life, sugdi na sa paglimpyo sa imong palibot. Og maogyod na akong gibuhat karon, limpyo sa balay, limpyo sa kinabuhi. Salamat sa pagpaminaw ug ayaw kalimot ang limpyo nga kwarto, muhatag og limpyo nga hunahuna. Ako na lang limpyo tanan para ikauli ni tatay gikan sa dialysis, limpyo na iyang higdaanan. Kay syempre, kapoy na baya siya, at least comfortable siya mo pahulay. Laban lang taan ni, kay bisan day off, trabaho gihapon. Pero para ni nanay ug tatay, gulang gihapon ta, kay love man nato sila. O diba, limpyo na kayo ang balay. Pwede na matulog, pwede na mo kaon, pwede na mo vlog. Mao ni ang tinuod nga day off. Walay rest, pero na ay peace of mind.